gawas kung ang Ginoo manghilabot na sa atong kinabuhi, diha pa ta mahimong productive, diha pa ta mo-produce, diha pa ta ma-bless. Tanawa good sa verse 6. Verse 6 to verse 7, John chapter 21. Kibalikan na to gamay ang nahitabo. Verse 5, hingon si Jesus Christ, "Children, have ye any meat?" They answered him, "No." 6, and he said unto them, "Cast the net on the right side of the ship, and ye shall find." They cast, therefore, and now they were not able to draw it for the multitude of fishes. So they nagitaktak dito, notice ninyo, naminaw sila sa instruction ni Christ. That's number one. Number two, ni-obey sila. Walang sila naminaw, ilang gi-apply ang instruction ni Christ. Sa laing version, sa laing gospel book, kapoy na si Peter, "Lord, diha namigikan, wa gyapon na diha. Pero sige lang, kay tungod man, ikaw man na, among buhaton." So ilang gitaktak, pero bisag kapoy sila, pero naay obedience, ilang gitaktak, ingon ang Bible, naglisod sila bira sa pukot, kay daghan kayog isda. Gani, gihapag yun nilang isda. Ang dagko, 153 kabuok. Nabitaw diyan. Oh, 153 kabuok ang dagkong isda. Oh. Ang babay, oh, 1, 2, asula, ihapunan. Pero may notice ninyo, sa dihang naminaw sila sa instruction ni Christ, niabot ang blessing. Baliktaro na to. Ayaw paminaw sa instruction ni Christ, walay blessing. Ang pasabot ana is, kulang gihapon bisag daghan tag income. Dili na bless. So ang blessing wala sa ato nakuptan, naa sa impact, respond nato sa atong na-receive. Kay naay gitagaan og daghan, pero gikulangan. Dili na sa imong gikuptan, naa na sa sulod. Naigitagaag gamay, pero nagambak-ambak skalipay. So wala sa na-receive, kundi naa sa ato ang inner character. Unsa ta mutan-aw sa blessing sa Ginoo. Now, balikan gud nako ang Psalms chapter 1. Sa Psalms chapter 1, ang Diyos naghatag og principle dinhi sa blessing. Blessing of abundance. Gani ingon si ang Ginoong Hesus sa John chapter 10 verse 10 nga abundant life gud ang gusto niya sa iyang katawhan. Tanawa ang Psalms chapter 1 verse 1 down to verse 3. "Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor seated in the seat of the scornful." The word blessed, it means happy. Happy is the man. Or ingno na lang nato, bulahan ang tao. Sa Bisaya pa, nindot ang term gamiton, bulahan. Tanawa ha, ang kalibutan, ang secular, may ngunta, "Uy, bless kay ka ba kay dako kag swildo?" Diba mo na ang perspective sa secular? "Uy, bless kay ka ba kay dako kay kag balay? Uy, bless kay ka ba kay nindot kay kag sakyanan, daghan pag yun? Uy, bless kay ka ba kay kanang daghan kag business?" Well, blessing magina sila tinuod. Pero dili na mao ang main nga pagtanaw sa blessing. Ingon ang Ginoo, bulahan or bless ang tao nga wala naminaw sa instruction sa dili mao nga mga tao. Naminaw mo? It talks about instruction. Ang Psalms chapter 1, dili blessing ang main issue dinhi, kundili ang source of instruction. Kinsay nag-instruct, nag-guide sa ato ang life. Og ang bless nga tao, dili tong daghan kaayog kabtangan, kundili katong naminaw sa instruction sa Ginoo, dili sa instruction sa kalibutan. Padayonon ko basa.
Verse 2. But his delight is in the law of the Lord. Unsa man ang law of the Lord? The Bible, the word of God. Mo ni siya ang law of the Lord. Okay? And in his law doth he meditate day and night. So nagabasa siya matag adlaw o gabi. Mao ni ang blessed daw nga tao. Again, usbon ako, ang tao nga blessed katong nga meditate sa word of God. Tanawa ang result, verse 3. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. The result is, sama daw siya sa kahoy nga natanom kilid sa sapa. Well, ang kahoy nga natanom kilid sa sapa, fruitful gid, productive, tamis kig bunga, dili maulahi siyang season. If season sa ting bunga, mamunga sad siya. Bisan gani, no, ingon din eh, iyang dahon dili mga lagas. In ani ka healthy ang kahoy. Tanawang kahoy nga naa sa uga kay nga yuta. Ang bunga dili healthy, gagmay kig bunga, usay kung ting season na sa bunga, wala si bunga. Unhealthy ang kahoy once layo ka sa tubig. Pero dinhi, once daw ang tao guided sa instruction sa Ginoo, naminaw sa instruction sa Ginoo, sama sa sa kakahoy nga nagabit-bit og daghang bunga. And it talks about blessing. Blessing, i-bless ka sa Ginoo once nagabeditate. Tanawa si Pedro ang mga disciples. Sa dang nadungog nila si Christ, ilang gi-obey, ilang nadungog. So it talks about instruction. So once naminaw ta sa Ginoo, niya atong gi-apply ang Ginoo mo bless. It means the eye, it simply means ang kwarta nga atong ma-receive, ang promotion nga atong ma-achieve, result lang na sa pag-bless sa Ginoo nato. Dili gid tumao ang blessing. Amen. Result to sa blessing. Asang blessing? Naa sa iyahang words. Naa sa iyang instruction. Once i-bless ta sa Ginoo sa wisdom, mo follow ang application. Munang ma-promote ta, i-bless ta financially, i-bless ta physically, relationship, sa tong career, sa ubang aspect, musunod lang na sila. Kay ang blessed daw nga tao ang nag-obey, nag-follow, nag-basa sa word of God day and night. Amen.